So dinhi sa ato ang toolbar mo ni siya ang selection tool. Mo ni siya nga tool ang maka-move. And para ma-zoom in ug zoom out imuhang timeline, i-hold nimo ang alt, scroll up para mo zoom in ug scroll down para mo zoom out. Ang cut tool which is maka-split siya sa footage. So atong tuplokon dinhi kung asa nagsugod og storya. So dinhi nagsugod na siya og storya dinhi. Ako nag-split dinha. Oh. So pwede na din nato na siya i-delete. Tuplokon nimo ang delete mo automatic siya ripple delete, di ba? Pero kung tuplokon na nimo ang backspace kay di siya mo automatic ripple delete. Pero i-undo sana nato, wala daw ang cut. Pwede pod nimo tuplokon ang Q or W. Nakaset akong shortcut sa keyboard nga ang Q is automatic mo ripple delete gikan sa playhead padulong sa beginning sa clip. Automatic ripple delete. So mao gyapon atong buhaton dinhi. Daghan pa maagi. Pwede ra nimo i-split delete na. Pwede ra pod nimo i-W. Kung asa akong playhead diha siya makat. From playhead to endpoint makat na siya diha nga part. Unsa may gamit aning trim edit mode. Sa trim edit mode kay pwede siya maka-slide. So ma-slide nimo siya dili siya molihok sa selection mode is malihok siya, di ba? Adto ka sa trim edit mode i-position nimo kung asa iyang dialogue. And pwede po siya ma-roll. Ang tawag ato ganiha is slide and kani siya is roll. So ma-roll siya. Walaon daw nato ning dialogue din nga part, na-roll siya. And pwede po siya makatrim sa beginning o sa end. Trim mo sa beginning, automatic mo ripple delete na siya. Automatic mo sunod ang footages. So mo na siya ang trim edit mode, mo ni ang selection mode which is maka-move, trim edit mode, slide, roll, and trim cut which is para pang split. QW lang dayon. Q, then split dinhi. Akong split naka-shortcut sa S. Then anhi ko dinhi akong playhead. Q na pod, easy ra kayo.